Ug karon di ang adlaw nangaligo mi og suba. Ug dunay mi mga klase-klase mga balon nga mga pagkaon. Kining mga orada-orada nga sabot mo ay nindot kay madayon gyud. Wala na langan-langan ba kiniingon man akong mama nga mga ligo tag suba. Basta kay nature na gani hisgutan, go na dayon ko ana. Og sa pag-abot na mo dinhi sa suba, perting pa sa ako ang manghod. Nadalaga na gid si Raul. Og amuan na dayon gianda mga mo ang mga pagkaon dinhi. Maura gid ni madali-dali na mo dinhi sa amo ang bukid mga palangga. Ug duna pud mi mga seafoods dinhi, may gani kay daghang gid kayong mamaliga dinhi sa amo ba. Ug duna pa gid mi kapayas dinhi nga gapula-pula nga haskang tamisa. Ug kaon ka ako ani mga palangga, magwapa ka ako. Pareha ka gwapa ug ka-sexy sa akong manghod ba. Sa among kalit-kalit nga sabot ug sa among kalit-kalit nga laag, mao na dayon ni amo ang mga balon dinhi karon. Kamu din ha, naman ang inyuhang mga sabot-sabot. Marso na, perti ng inita sa atong panahon karon, kinahanglan gid ta magpabugnaw ani. Kay kung dili na mo init imong lawas, mo init na imong ulo. Bitaw-bitaw oy, relax lang ta dinhing dapita. Nagpasalamat pud ko ni mama kay siya mo'y nakaingon nga nakaligo mi dinhi karon. Bibo pud kayo nga mong pagpangaon dinhi kay inilugay. Kana bitaw kami kamera ang naa dinhi pero grabe. Bibo kay pagpangaon, ingon ani pagid kinindot ang view. Mo ni madungog nimo wal magkaon-kaon ug mag-relax-relax ka din ha. O nga pasalamat gid ko kaayo nga naabot mi dinhi karon. Ug pasalamat pud ko kay duna ko'y mga iyaan nga mga laagan. Adili oy, kada bang ganahan og mga suroy-suroy ba? Iba makasab-an gid ko ani. Bitaw tan-awa ra gud ninyo amo ang palibot din ha. Grabe ka nindo. Ug timing pud kaayo kay daghan kay nangaligo tapos si kuya kay iyaming gitagaan og butong. Shout out day nimo din ha kuya. Salamat kayo sa imong gihatag sa amo nga butong. Nakaingon gud si kuya din hinangala ka ma'am. Ay sig binuwang din ha kuya kay kanang sunda nga imong dala karon ako nang ay na lang. Bitaw mahimuot pud ko ni kuya kay grabe pud niyang pagpaningkamot kay para lang gid makakaon mi sa butong. Salamat kay kuya ha. Ug ako pagid siyang ikomedyahan, ako siyang giingnan kung ulitaw ba ka. Dito bag pud siya og ulitaw kay ko ma'am. Kini sakto gid ni kuya kay nga akong manghod wala pud ni uyam. Ni katawa man hinuon si kuya, dili man hinuon siya mutuo. Patay dili gid siguro katuuhan ni akong dagway ba. Hinuang man kadinha kuya. Basta sa pagkahuman adto, kay nabusog naman mi nang lakaw na mi. Nagsuroy-suroy na pud mi, nagpatulay na pud mi dinhing dapita. Kay nindot man pud ahon dinhi sa habugod kay makita man nimo tanan ang palibot. Ug para pud makakita ta dinha og mga matso nga nangaligo ba. Joke lang oy. Binuang man na imo ha. Ay dili oy kaning view akong boat pasabot, grabe kanindo. Duta ka tan-awon ning nature mga palangga oy, makarelax kaayo ba. Kani bitong sa kainit sa panahon, grabe kaabunda sa tubig dinhi. Unya ga blue pag ginang langit din ha. Basta maura to oy kay kadali ko.